Nahimong init sa opinyon sa publiko sa mga milabayng simana ug mga bulan ang pugos nga pagpasirado sa eskwelahan sa Mindanao Interfaith Services Foundation Incorporated kon Misfi Academy nga maoy nagapadagan sa Father Fausto Tentorio Memorial School didto sa Sitio Dao, White Culaman sa munisipyo sa Kitaw-Taw, Bukidnon. Kasunod pa niini ang daghang kaso sa pagpangatake sa lain pang mga alternative schools sa probinsya sa Surigao del Sur, Davao Oriental ug sa Davao del Norte. Sagad sa mga nagboluntaryong magtutulo o di kaya mga estudyante nga apektado sa mga pagpangatake ang maoy makahinabi sa mga kauban sa buhat gikan sa telebisyon, mantalaan o radyo aron sayro ng ilang kahimtang. Lagmit daghan kanato ang nahibulong kung nganong taliwala sa ginaingon sa Armed Forces of the Philippines nga kining mga alternative schools sa mga komunidad sa lumad gipaluyuhan sa mga revolusyonaryong New People's Army, voluntaryo sa gihapong gitugyan o gisalig sa mga ginikanan ang ilang mga anak sa mga eskwelahang naghanyag og libreng edukasyon sama na lamang sa Salugpungan Tatano Igkanugon Learning Center Incorporated ug Mindanao Interfaith Services Foundation Incorporated kon Misfi sa Southern Mindanao Region, Alternative Learning Center for Agricultural and Livelihood Development kon Alcadev ug Tribal Filipino Program for Surigao Sur kon TRIPS sa Caraga Region, Blaan Literacy School and Learning Center sa Soxargen Region ug ang Rural Missionary of the Philippines sa Northern Mindanao. Labaw sa tanan, kahibalo kong daghan ang nahibulong kung nganong sa mga alternatibong eskwelahan kinahanglang mutungha ang mga batang lumad ug dili sa mga eskwelahang gimuntar sa Department of Education nga maoy mayor nga ahensya sa gobyerno nga nagahatag og giingong serbisyo sa edukasyon sa matag batang Pilipino, mapalumad man kini, Moro o Kristiyano. Sa akong pakikinabi sa mga lumad, matandog ang akong kasing-kasing sa matag higayon nga kinahanglan pa nilang mulugsong sa syudad aron ipaabot ang ilang mga mulo. Kinahanglan pa nga magsaba-saba sila, magpainit ug gutmon sa kadalanan aron lamang ipahibalo sa katawhan ang ilang kahimtang. Lunes ni adto petsa 26 sa bulan sa Oktubre na hinabi og nakaistorya ko ang duha ka amahang mag-uuma nganing salmot sa gipahigayong lihok protesta batok sa pugos nga pagpasirado sa eskwelahan sa Misfi sa Barangay Council sa White Culaman didto sa munisipyo sa Kitaw-Taw. Taliwala sa kainit sa panahon ni atong tungura, masulti nako nga wala nila gibati ang kakapoy sa protesta, inay nagpabilin silang nagtindog gunit ang ilang placards unod ang ilang panawagan. Una kong nakaila Nong Victorio Nunez, amahan sa usa ka grade 8 student sa Father Fausto Tentorio Memorial School sa White Culaman. Idara na apan sumala pa kaniya naningkamot sa gihapon sa pagtikad ug uma aron nga mabuhi ang iyang pamilya ug masuportahan ang panginahanglan sa iyang anak samtang anaa kini nag-eskwela sa Misfi. Gibati nako ang iyang kasuko samtang kami nagstorya bahin sa nitabo sa eskwelahan sa iyang anak. Matud niya ang nag-inusarang eskwelahan sa ilang dapit nga duol ug libre alang sa mga lumad. Sulti pa niini nga sa unang wala pa gitukod ang eskwelahan, duha lamang kabahin ang pwedeng pilian sa mga bata. Ang mubaktas og kilo-kilometrong distansya tungod sa kalayo sa eskwelahan nga nahimutang pa sa laing mga baryo o ang muundang na lamang og magpabiling dili edukado. Dako kay galipay namang mga kabos nga naay eskwelahan sa mga kabos kay gyud unta. Pero karon nga napasradaan wa ko kasabot sa debate kay unta kayuhan man ta sa katawhan para sa kayuhan katilingban. Langkang nung Victorino ug sa daghan pang mga ginikanan nga akong nasaksihang nang hingusog nga ibalik ang eskwelahan, dili lamang kini simpleng pag-undang sa pagkat-on sa ilang mga anak kundi paghikaw kini kanila sa ilang kaugmaon. Susama sa gibati nga kapungot ninong Victorino, wala usab kabutngan ang kalagot nga gibati ninong Romulo. Kinsa usa ka kabos nga mag-uuma sa Kitaw-Taw. Sa among pag-istorya, simple lang ang iyang giingon apan nasabtan ko kung nganong ing-ana na lamang ang iyang kahigwaos sa pagsirado sa eskwelahan tungod kay sasama nilang pobre o walay katakos nga mopaeskwela sa ilang mga anak usa kini ka tsansa aron motaas ug mulambo pa ang kahibalo sa ilang mga sumusunod. Dako kayong epekto sa kuwang bata kay gani diha sa eskwelahan sa White Culaman, pasalamat mi nga duol-duol ra kay namong mga pobre dili mi kaabot og layo tungod kay wala mi kapamiliti. Pasalamat mi dako
nga naa diha sa Kulaman para nga makita namo panahon sa isa ka bulan ang amuang mga anak nga moduaw pod sa amuha. Og tungod sa kawalay serbisyong sosyal nga ning abot sa ilang dapit sama sa edukasyon, gisalig ni Nong Romulo og sa daghan pang mga ginikanan ang kaugmaon sa ilang mga anak sa eskwelahan sa Miss Fee aron nga sa ngadto-ngadto makatabang usab kini sa ilang kahimtang. Akong anak akong gisalig diha sa pagpa-eskwela sa Miss Fee, kay nakita po nako ang mga teacher diha matinud-anon pud nga nagtudlo diha sa kabataan. Then kausap pa sa pag-enroll lang gali namo dito sa mga bata, nakita namo ang kayuhan kanamong mga pobre nga wala may ibong ikabayad dito sa eskwelahan sa gobyerno karon nga sa private. Nya nakita namo nga ang mga bata nagginahanglan kita o mga pagtuon kay para nga duna sila mga grado pod kay wa milay ikabilin isip nga ginikanan ang kanalang ilang edukasyon para nga anami ikahatag kay kami pobre man mi. Base sa datos nga gipagula sa grupong Save Our Schools Network, siyam sa napulo ka mga batang lumad sa kabukiran ang walay akses sa edukasyon gikan sa gobyerno sa Pilipinas. Samtang sa mga komunidad sa lumad sama na lamang sa White Kulaman sa Kitaw-Taw, Bukidnon nga adunay alternatibong eskwelahan, 87 niini sa Mindanao ang nagasinati og lahi-lahing porma sa ataking militar. Asa mingtala na og 233 ka mga human rights violations ngadto sa mga batang lumad. Ang masubo pa ni ini base sa datos, sobra sa 1,000 estudyanteng lumad sa kabukiran ang apektado sa pugos nga pagpasirado sa alternatibong eskwelahan taliwala sa kakulang sa mga eskwelahan, classroom ug mga magtutudlo sa nasud. Kini nga mga eskwelahan sagad gipasangin lang mga eskwelahan og suportado sa revolusyonaryong New People's Army. Gani ning baguhay lang samtang anaa sa usa ka dakong protesta sa Kamaynilaan ang mga magtutudlo og estudyante sa Alcadev sa ilang pagsalmot sa Manilakbayan 2015, gisunog sa mga gituuhang miyembro sa kasundaluhan sa 23rd Infantry Battalion ang usa ka cottage sa Alcadev sa Surigao ug naabo ang mga gamit sa eskwelahan sama na lamang sa libro ug mga school supplies, generator ug mga bugas alang sa estudyante ug mga volunteer teachers. Kung kini ang kahimtang og realidad sa mga komunidad sa lumad sa Mindanao ug sa ilang pagkat-on, dili nako mabasol ang duha ka amahan sa mga estudyante nga mosalmot sa daghan pang mga lihok protesta sa kadalanan. Kaysa kadugay sa panahon, karon lamang adunay nilingi kanila og nihatag og tabang aron paningkamutang dili sila magpapiling walay kahibalo. Dili usab nako mabasol ang mga ginikanan kung nganong wala nila napaeskwela og tarong sa formal school ang ilang mga anak tungod tinaw ug tataw kanatong tanan nga lisod ang kahimtang sa matag lumad sa bukid. Og klaro nga ang pagpaeskwela nila sa ilang mga anak dili aron mo batok sa panggamhanan kundili ang pagbag-o sa ilang kahimtang. Ako si Kath Cortez og kini ang akong assignment.